Hi guys, welcome to my channel Mama Dils Vlog. Karon guys, ni ana pud ko sa among balay diri sa kalsada kay manghinlo ko guys. Kay daghan kaayo na akong mga bungayon. Ingon man sa akong mga buwak akong gipang arrange. Mo na pud ni akong mga buwak diri sa amo sa kalsada. O na ko'y mga ng 3 colors guys. Ug ni-afford ko'y isa ban nga klase nga buwak o. Ako'y mura og military nga dahon leaves. Napod ko'y mga kuan guys. 3 colors. Nya ako milyon na. Ako na ang akong milyon na guys. Ako na dyan siya kaayo. Akong milyon na. Mga po ni ang akong mga klase diri nga buwak. Ako ana dyan ni. Na nagsugod na ko panghinlo guys. Oh, na akong mga sagbot. Kung isuot pagsako. Na kung mga buwak ako pang arrange kaya wala pa gud ni arrange tarong mo na ang mga bungayon guys kinasagbutan na jud kaayo. Ako'y orchids buwak na pud ang akong orchids. Kana ang akong mga orchids pero sagbot lang lagi wala pa ko sugod og bungay nakasugod ako bungay wala pa nahuman. So guys nahinlo na nga akong mga akong gibungayan gahapon hinlo na. Tapos, very clean na. Wala na kayo mga sagbot ang akong mga buwak. Oh. Pero dako pa jud gyapon guys ang akong hinluonon ang akong orchids ako pa nang i-arrange. Mag-arrange ko ani. Unya. Ngita na pug ko og kahoy akong apakatayan kay tag-as nag-ayos siya na mo ni ang ahong mga klase nga buwak na po diri sa amo agyod kana kayo ahong orchids na mayuros na ano po yung bukad ay pure sus mga tambok biyag ang akong orchids. Nya ako na ni siyang gipang arrange gahapon pag human ako bungay ako na ni siyang gi-arrange kay nahinlo na wala na sagbot guys hinlo na jud kaayo mao na ni ang akong mga buwak nga akong hinluan kagahapon nya giupod pud nako og arrange ang akong mga buwak. Arrange na siya kaayo. Ako rin silang ipalandungan guys kay init. Talawan ni init yung klase nga buwak. Na ako'y mga silum napo ko'y dyan nga klase nga buwak. Okay. Na ni siyang i-arrange karong buntag kay nang hinlo kog tiwas
sa mga buwak. Makalingaw po ni atong mga tanom, guys, no? Bisag nga nira ni sila, pero malingaw jud ka. Kay para na ako, guys, kung wala ko'y buwak matanawan sa akong nataran, dili ko nasulubon ko. Kaya ang mga tanom, guys, na kay mga problema mo itanaw lang nimo sa imong mga tanom, medyo makukuan. Ano siya, guys, oh, daghan pa kayo kung hinluonon. Anawa namuwak na niyang mga buwak pero sagbot. Oh, dire na pud ko manghinlo. Ako na po ni sugdan og hinlo niyang kun malandong na. Kay sus, oh. Maraming sagbot. See you next vlog. Bye-bye. God bless you. Bye.